Magandang adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon na ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bachan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga Equalizer, 53 anyos, biyudo, ug may tulo ka mga anak. Niya ko karon manimuyo sa Marigondon, Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong sugilanon, kining akong suliran. Bahin kini sa kong anak sa gawas. Nakasaha magugkos kong asawa ni adto ug aron inyo gyud hisabtan ingon ini ang mga panghitabo. Mingo lagi ko nimo. Mingo. Thank you. Salamat kay gihatagan niyo ko nimo kikihan karon. Kakadiyot ra ba sa oras sa itong pinakupan, uy? Di ka bigyan makagahinog taas-taas ng panahon para nako. Like, magbakasyon ta pa. Bakasyon? Bing, ibaw biyag yung ka sa kong sitwasyon ha? Nga... Ingnalang ko doon yung asawa nga namoy company outing. Ha? Ug nagtuo ka nga dili masayad ang akong asawa? Kung magpangutan na siya sa mga kauban, kung may company outing bagid mi? Pait pa din ako sa... Bing, please, sabtalan ko. Ug sorry nga, ang free time ko lang yun ang akong matag nimo. Sorry, Bing. Lizer. Dugay lagi ka na uli, Ron. Kuan Liz, may meeting pa mi pag human sa mong duty. Mao nga nalangi ko sa pagpauli. Dugaya gud na man inyong meeting. Unsa na gud ang oras ha? Mag-alas 9 nas gabi iyo. Ino sabi ako, ini baho ka na. Kung magtapok mi mga kaubas trabaho, namo ginainom. Nanghagad pa magani unta to silang mag-video kay pa mi. Pero niunan lang ko uli. Kay nagunahon na gutan nimo. Hinaot nga nagsulti kas tinuod li sir. Oh. Hakning kalakiha. Murag may pagduda na masilisa nga akong asawa. Haks Bing. Di pabalibad. Kay bisan og daga pag yun siya. Pero in love kay nako. Kung wa pa lang unta ko'y asawa. Unsa ning ako nabasa din sa imong cellphone ha? Lizer? Ha? La chika, may babae day ka. Hoy! Ako cellphone. Imo mo gilabay. Aron dili na makontak nimo imong babae. Yatak-yatakan ko ni. Hoy! Yatak-yatak mo guna nimo ako cellphone. Isa. Kapalit kita ang Google yung cellphone bago simpak. Kontak ko na kasabing niya. Ay, nakamemorya pa man ko sa yung number. At nga na gito ron kung anong di na ko makontak. Bukan na sad kapin, wala ko yung cellphone. Ay, salamat. Di makontak pa rin. Hello? Kinsa ni? Bing, Lizer ni. Lizer! Diin man ka! Yan ang di naman ka makontak. Bing, sorry kay Bing. Laylo sa takaron. Kay nibaw na akong asawa, bahay na itong duha. Ha? Unya? Mabdos na ba ako, Lizer? Ha? Kiha. Mao nga nakabuwag yun mi adto sa akong gipamabdusan. Ug ang nahibaw-an nga naminyo na day siya sa lain ug gikasal sila sa mayor. Ug pagka 2016, namatay nga akong asawa sa sakit nga leukemia. Ug wa damha nga pagka 2017, nagkita migbalik ni Bing. Unya? Oh, patay na din yung asawa? Oo, sa miyagin tuig. Ug biyudo na ko. Go. Ni minyo na. Hibaw-an pang mabiyudo ra dayon ka. May pagwa na lang kung magpakasal sa lain. Ha? Ikaw, Bing. Pero, mahimo pa man siguro, Lizer. Mag-ulit ta. Mag-uban ta. Ha? O niyang mo ba na? Tuwa sa abroad ang akong bana.
ugwa sa pagkabana na ako. Lizer, sige na pa. Aron ipailata ka sa atong anak. Ha? Ikaw rin akong papa. O pasaylo ako, anak. Anong nilagay ka? Kadakos kong pagkuwang nimo. Pero mamawi ko. Isaan kong mamawi ko nimo, anak. Mamawi lagi ko. Unsay buot nimo ipasabot, Lizer? Sa imo plano? Kun, willing kang musagop na ako sa duha ko ka anak. Ang atong anak ug ang anak nako sa kumpana. Willing na sab kong kuyog nimo. Biyaan akong kumpana. Bing, Dugay naman unta ming gustong magbuwag. Mauman bitaw nga may abroad siya aron makalakyo mi. Kay di man gud mi makasinapot. mama. Okay. Sige, pagsulti sa mo sa mong bana. O ayaw ka bala ka. Andam na kumudawat ninyo sa akong primay. Salamat, Lizer. Magkauba na kitag balik. O tod, ang apelido dito sa tong anak. Unsa may gida? Mo na'y problema ron. Kay nataho si Renz nga atong anak nga kasal namin sa akong bana. So, apelyido sa akong bana ang gidaha sa atong anak. Unsa? Nagkasabot sila si Bing o ganyang bana nga magbuwag na sila. Ug niipon na si Bing ako uban sa among anak ug sa anak niya siyang bana. Ang akong problema karon mao nga apelyido sa kong anak kang Bing. Gusto unta nako nga magdaki ni sa kong apelyido. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong anak kang Bing nagdaha sa apelyido siyang bana kay nakabuwag man miadto. Pwede ba nila akong ipausab ngadto na sa akong apelyido? Ikaduhang pangutana, gusto ko nga magdaha sa akong apelyido ang akong anak. Unsa may akong buhaton? Unsa man pud ang mga proseso ug mga pila man sad kay magasto. Ikatulong pangutana, mananghid o magkinahanglan pa ba mi og consent sa bana ni Bing sa pagpausab namo sa apelyido sa akong anak nga ako magining anak, di man iya? Ikaw pa og katapusan, nagipon na mi karon ni Bing uban sa mong anak. Posible bang ireklamo mi sa iyang bana bisan pa man og nagkasabot na sila nga magbuwag na? Unsa nga kaso ang posible niyang ireklamo namo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini nga kong suliran, equalizer. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Personal, mga problema na to sa atong mga hinigugma, sa atong mga kinabuhi, ipadaan ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga. Kini ang akong suliran official writers page. Parisad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdo. Atong letter sender ng adlaw equalizer. Kinsa may mo pangan sa tuang anak og equalizer in town. Oy, kwa na lang kwa. Ato ang pangater sender. Biyudo, guy, nagpaubato ko ng equalizer. Di ko get over 53 tatay. Ay lang tatay, oy. 53 kay Baskog pa man ni uncle. Kuya, 53 years old byudo, may tulo ka mga anak. Niya karon namuyo sa Marigondon, Lapu-Lapu, Cebu City. Oh, Lapu-Lapu City in Cebu, no? Punto legal ang iyahang pangutana kay naa siya'y anak sa gawas. Kay katong buhi pa iyahang asawa, nakaduwa man iglaing team, nakasa man ni siya. O niya babae ra ba ni, no? Nya unsa ni? Mo ni iyahang mga pangutana nga ang iyahang anak nagkasabot na katong gani si Bing iyang bana nga magbuwag sila og niipon na si Bing nako uban sa among anak ug sa anak niya sa iyahang bana. Ang iya ko nung problema karon mao ang apelyido sa iyahang anak kang Bing kay usto unta niyang magdala sa iyahang apelyido. So una niyang pangutana, ang iyahang anak kang Bing nagdala sa apelyido sa iyahang bana kay nagkabuwag naman sila adto. Pwede ba nga iyang ipausab ngadto sa iyahang apelyido? Murang lisod na siya in a sense nga murang ma-expose ni si Bing ma-expose si Bing sa kasong kriminal. Kay timan gipanganak
ang bata sulod sa kaminyoon ni Bing. Unya ang assumption ana is that ang papa ana ang katumbana. Kay di man ka pwedeng mabuntis og laing laki other than your husband. Otherwise, he will be liable for adultery. So, lisod ni siya nga sitwasyon, no? Mr. Equalizer, nga imuhang ipausab ang iyahang apelido kay ma-expose siya ngadto. Plus, kinahanglan man ni og consent sa ngadto siyang bana. Kay mao lagi na, the law requires or is assuming nga ang kaning bataa born during marriage, no, is the child of the father of the husband and the wife, no? So, maglisod kog tubag para nako I will advise against it kay exposed kaayo ang babae, no, sa kaso nga adultery kung mauna. Kay imagine evidence good na. Di ko ka pwede makighilawas og laing laki kung minyo ka. Unya, giunsa man nimo pagkanak sa laing laki kung wa ka nakighilawas. So imong gi-concretize ayaw lang di ko sugot ani. Ikaduhang pangutana, gusto kong magdala sa akong apelyido ang akong anak. Unsa may akong buhaton? Unsa man pud ang proseso ug mga pila man sad kahay magasto. Lisuran kaayo ko tungod kay sa mga panghitabo and that situation murang better siguro not through this program, but I think yan lang kamo adto sa local civil registrar to seek advice kung pwede ba na siya. But kung ako, from the initial assessment nako aning imuhang suwat o sa imuhang sitwasyon, I will not advise maski pagustuhon man nimo, no, kay delikado kaayo. Di man gud pwede nga moingon ka nga kanang imong anak ni unya minyo dako minyo siya, di ba? Kay minto si ni commit siya og adultery, so lisod. Ikatulong pangutana, mananghid or magkinahanglan pa ba ni og consent sa bana ni Bing pagpausab sa iyang apelido? Lisod lagi kay di man gud nimo, di man illegal siya in a sense, no, nga ning consent ka to an illegal act murag dili. Like I said, I think better nga makistorya tag local civil registrar kay kung ako imong pangutan-on, di gyud siya doable. It's very hard because mo nagipasabot na tika unsaon na to paglusot sa balaod kay dili ra ba necessary nga ang bana ray maka-file, no? Pwede biyag laing tao pod. So, di ta ka siguro. So, talk to the local civil registrar, no? Yan, and let's seek their advice. Ikaupat og katapusan, nag-ipon na mi karon ni Bing uban sa among anak. Posible bang ireklamo mi sa iyang bana kana? Bisan pa man og nagkasabot na silang magbuwag na. Unsa ang kaso nga posible niyang ireklamo namo? Samot karon, vulnerable, di ta kibaw sa dagan sa utok atong iyahang bana, no? And kana, that is a very ripe case for adultery as against ni Bing. Kay minyo lagi siya, no? Pagpaanal na lang sa siya. Kay ikaw okay naman ka. Kay naminyo ka, unya na-dissolve man ang imong kaminyoon kay na kuan man siya, na biyudo man ka. Siya, kay dakong minyo man. And the only way para makagawa siya, samtang buhi pa yang bana, is through annulment. While wala pa mo na anal, piligro gyud kaayo nga makasuhan mo. And mo nang di gyud ko mo advice nga ilisan ninyo ang apelyido tungod kay mosamot siya nga mahimong dakong ebidensya sa kaso nga adultery. Unya, wa para ba siya maanal. So ayaw lang both, no? Be careful kay pwede gid mo makasuhan baya, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.